Bro, kamusta atong kinabuhi bro? Ay pangising-isi ba? Pakan ko. Pakod na karon. Ayaw kol. Ito, kumusta ba tong kinabuhi nato? Bi pagyapon. Pagyapon, utog pa man ka. Pero hindi nag-utog. Ikaw, tag mo na pinaka-importante. Musta man atong kinabuhi diri tambay-tambay ta kajut. Pangin, relax. Pahangin, nana ba tayo natsimpuhan diha? Uy, patay na sa mga asawa ya. Ay, nana di kay asawa di ay. Okay, kat. Asa man ni mo asawa ni mo ron? Nara balay bilin. Na kay bata ron. Pwede rin bawatan. Ay wala pa di ka. Pila na ka buok? Isa ra. Dugangin na. Pun na. Apon, nganong wala pa man tay plano rong panahon na nga dugangan. Lisod pa kayong panahon karon. Ang panahon. Unsay yung mga ginabuhat ni mo ron para makalingkawas sa kalisod? Mayot? Ayaw sad uy. Mabasta. Mabasta. Sa may ginabuhat ni mo karon, nagtrabaho ka, nag-deliver og mga kanang shabu, sakoy og butsi ba? Sakoy og butsi o nga na ba? Nagatrabaho karon. Aka trabaho? Bike shop. Bike shop? Kanang bike kanang tindak-tindak? Kamusta man ang pagtrabaho as kuan kanang unsay tawag sa imo mekaniko? Mekaniko sa bike. Diesels ra ko. Sales. Kanang mamaligya og bike. Mm. Okay, unsaon sample lay daw ko bika mo kanang i-convince ko para mapalit ko og bike. Basin ganang kag Ay wala, dili na ko palit, gignan ako og basin. Bukat daw. Katsa. Ha. Sige, mana urot na. Lapay ako. Nay mo ha. Hello. Nada ya daw. Okay, sige, ano na, proceed ta sa one question. Unsa nga gahi ang lami kaunon paggabi? Ayay, potlong sa Angel's Burger. Unsa kataas nga ano kanang salong unsa ba ideal size nimo? Pila ka inches? Kadiri guro to. Dira tataas kayo. Mga estimated lang pila ka inch. Sobra mo guro 10 guro. Sobra 10 inches. Ang imo ha. Ya, Ay jutes. Positive jutes.